Isa ni ka panghuna-huna nga gusto na ko i-share mga kaigsuunan. Kato bitaw 10 days nila. It is not just a matter of 10 days. Nakahuna-huna ko kaning programa sa atong iglesia. Nga samtang naghangyo sila ni anang 10 days. Samtang naghangyo sila ni ana nga test. Every day, they sincerely and they honestly do a prayer session with God for 10 days just to give them success. It is their prayer life. Gani, kung tanawon nimo si Daniel, bisan pa na nagtigulang na siya, nagpabilin ang iyahang prayer life. Nga naghatag kaniya sa kalig-on siyang pag-alagad sa iyahang Ginoo. Nanindot diri nga quotation kita nato sa Fundamentals of Christian Education mga kaigsuonan. Daniel was subjected to the severest temptations that can assail the youth of today. So walay kalainan mga kaigsuonan nga si Daniel, ang iyang tumang pagsulay sa iyang panahon, magian pod na sa atong mga batan-o sa ato usab. Apan, yet he was true to the religious construction received in early life. Ang punto nga akong buti pasabot diini, ngano nga nakabarog si Daniel luyo sa tumang pagsulay tungod kay sa gamay pa ni siya og sa nagkadako na siya sa iyang early adolescent years, nagkat-on gid siya pagbarog sa mga prinsipyo sa Ginoo. Luyo sa iyang mga ginikanan. So, kinsa pa may laing mag-edukar sa atong mga batanon, ang atong mga ginikanan, he received a very strong foundation from the Word of God. He was surrounded with influences calculated to subvert those who would vacillate between principle and inclination. Yet, the Word of God presents him as a faultless character. So, makita na ito mga, si Daniel, gihimong ihimplo, maingon man nga, digid na ko na siya ipadaplin nga, like Jesus Christ, he was tempted in all manners and yet he did not commit sin because he was always using or he lived up to God's word. Yeah. It is written. Daniel dared not trust his own moral power. Amen. Prayer was to him a necessity. He made God his strength, and the fear of God was continually before him in all the transaction of his life. Wow. Mga kaigsunan, mga batanon, kung mao ni atong buhaton, himuon nato ang Dios, maoy kanunay kauban nato, ug ang atong pag-ampo maoy kanunay natong buhaton ngadto kaniya, makaangkon ta dili lamang material nga kadaugan apan labaw sa tanan, espiritual nga kadaugan. Daghang salamat.